everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Anoy, di ko gusto mamakag nimo. Hinungdan nga, musulti lang yun ko nimo, anhe. May tungod sa unsa, Arjun. Manoy, tingali makaingon ka nga unfair. Kaya ako, nagsilos man ko kung doon na kay babaeng higugmahon. Primero, lahi kay mutabang kong esplikar. Pero sa dihang nakita ta kang may babae nga nahawak ni mo. Nagsilos mo noon ko manay. Diretso hadong, unsa pagipunto nimo? Manay, kuhan ba kining? Manay, okay ra ka manay kung manguyab ko manay. Manguyab? Unta manay. Primero, gusto kong limdan ti ka manay. Pero tulisukon mo kung konsensya manay. Busa kinahalag pa'y bawa untay ka manay. Basta kalipay ni mo dong. Suportado ko. Salamat kayo manay. Manay, salamat kayo. Kinsa ang maong babae? Ha? Kinsa ang maong babae? Ay, lang kumusulti naman niyo. Ay, wow ko. Kung musulti lang ko rin mo, kung masugot na siya na ako. Yamat ragot. Dong, sultihan ka wag ini kaso na ako. Natural man gina sa mga ulitaw nga sama nimo. Maibog magitag babae. Pero nga ako lang hangyo, tiwasa lang yun ang imong pag-iskwida. Natural, Manoy. Mo gini akong buhaton. Di bawaso yung ginako akong pag-eskwela, Manoy. Dili mahimo nga. Pasagdan talang ka. Unya, ibaliwa lang nako ang imong makahago diri nako. Salamat kayo ng kanuna kanina dong. Salamat kayo. Basta ang importante lang kanako, makahuman kasi yung pag-iskwela. Mauro na. O mahitungod sa imong kalihukan sa kasing-kasing nimo, love affair nimo, imo na ka ng diskarte. Basta magmalipayon ka lang. Na ako permis yung loyo. O dili mahitabong mo papag. Salamat kay Manoy. Nanggibog na gira kumangod. Okay na. Ang magpugan ako siya. Di na pa rin siya musulti din ako. Pero nakonsensya siya. Angay lang sa tungkol kayo sayod siya. Ngapit ang tanang panahon akong gitingog sa pagpangita o kwarta para ikasuporta sa iyang pagtuon. Manguyab na rin siya. Samtang ako tahon, gibuwagan sa akong uyab. Libog lang ko ni mo da. Ha? Nga naman. Usap-usap man mo na. Pinamiro, di ka matugaan ni mo na Hilbert. Unya, nisulti da ka? Ang bapito bay. Ibig ko makahimo limdan ako siya. Maulagi. Pinamiro, dili ko masugot nga mahibaw si Kuya Hilbert. Nisulti lang yun ko para di ko magkasakang Manoy. Naalaman din na. Kinahanglan nga anis yung kaganto kang Kuya Herbert. Kay, nahibaw yun ka. Kung unsa ka kabinangga sa mong manoy, di ba? Tinawad ka na, Bayro de. Wa na yung kayo sa atimasyan kong galingon. Ikaw na ang gipirmi. Nagyunahon na ni Kuya Herbert. Nato na sakit ka. Bunuhan kang dugo. Kinsa ni doon og dugo. Di ba, imong manoy? Tinawad ka na, bay. Unya ako mag-uwan. Mula ka pagbata, nga ayon para di ka lang mabasa. Bitaw, Bayro de. Unya, ang sudan, imo, lami. Ang iya, bahalag magsugan og parat. Kinamos ba o buwad? Mabita na hinungdang na konsensya ko. Dapat lang. Pero huwag mo siya pagsupak. Basta magmalipayon ko, okay siya. Ay, pagkanindot siyang relasyon nagsuon, oy.
Nasihin na ko da. Salamat sa pagdahig, bay. Ang upang managsuon, pagkadaling maglalis, ilabi na og mga adunahan, Mo ba? ang mga dato, dali ka na mag-away, mag-ilugay sa katigayunan. O nga, anak mo gina sila. Ang uban, mga bintahador kaayo. Pisag din na sila bero di eh. O tayo labot nila. Pero kamo si Kuya Herbert, bisag way mga ginikanan, pero magkasinabtanay gud mo. Mahal man ko ni Manoy, bay. O mahal ko sab siya. Pero mangutana ako, bay. Wap agi mo magkaaway na niya? Wa gyud bero di. Kay si Manoy manalipod man ako kung ano ko ikaaway. Ug ako pod, manalipod sa kuniha. Sa higayon nga doon mo pasipaha sa kumanoy. Ang kwarta nga kumakuha gikan ka lang Sir Carpio. Di ka na ko niyo tunog gasto. Mag-safety di ko ani. Pangandam sa mamaabot ng duration sa kumang. Kung doon na pag yung sobra, basig magkatigong pa ko para sa mga kaminyo ni Maris. Base na na di ayaw magbalik si Maris na ako. May oras pa man. Mulakaw ko. Anto na ko si Maris sa iyang gitrabahuan. Oh, asa ka Manoy? Oh, dong. Oh, niga. Then para good Manoy. Kay spotting ko na to rin Manoy. Doon ako yato, dong. Mo ba? Usa man, babae Manoy? Kuandong. Palagdas lang nga ako. Mo ba? Manoy, ni gayon na Manoy. Di na sad mahimo nga, pugnanti ka. Nga naman. Ba't na sad kayo kung pugnanti ka? Samtang ikaw, wa mo pugong nako. Salamat, dong. Na ako bag magpadayon ng imong pagpangigi. Ano ko kabala ka, dong? Pasali ko nimo di ko magbinyo kung dili ka makauman sa iyong pag-iskwida. Okay, patik Manoy. Pagamping Manoy ha. Oh, RJ. Sige, aris ako. Bago kag mga damit ha. Namalit ko pilar ka bogdong. Para tao sa tantanawon ba? Kagwapos kumaguwa nga. Ikaw may nakadaig na ko, dong. Kalayo ra na nila diha. Kisa ba na sila? Ikaw na, dong. Ikaw na. Sige, aris ako, ha? Sige, padayon Manoy. Okay. Amping Manoy ha. Okay, patik. Ito na si Manoy. Unfair upog na ako siya. Sige Manoy. Kung asa sab ka magmalipayon, suportahan ti ka. Hey, Joy. Uy, Herbert, nialaki ka. Asa si Maris? Half day raman siya, kinaglain ang iyang lawas. Oy, mao ba? Half day ra siya. Pero, kadiyot lang, uy. Nagbuwag mo ni Maris? Ha? Nagbuwag ko na mo. Kuhan, nasuko mo to siya na ako, good. Lagi, nisumbong to siya. Ngawa kay panahon ko na niya. Unya, na siya nakita sa Facebook. Kauban ang imong supervisor. Nagtuo siya nga uyab mo. Oo, lagi. Pero dili taon may uyab eh. Nagsilos lang siya. Herbert, kining, sultihan talang ka ha, pero ay sulti si Maris, nga ako'y nagsulti ni mo. Kalabot sa unsa. Doon na may makuhaan niya. Usa ka batanon o gwapo. Unsa? Mao ba? Doon na di eh. Doon na. Si Maris man siya nagsulti na mo, pero wa pa niya ipaila na mo. Di eh. Kauman kud, hinay-hinay ka man gug maayo. Saon ko man, Joy. Wa ka man kud kuno'y panahon niya. Pero may ramang kang busy. Di masad siya mo sabot eh. Trabaho, good. Maulagi sad. Hibaw ka na masad aning babay. Gusto man naglaki nga lambing kaayo ba? Unsa pa yan sulti? Unsa man, uyab na niya ang maong lalaki? Wa pa man sad siya musulti. Pero murag, anak ginapadong. Kay murag inspired man. Di ay. Wa ko'y mahimo kung
kung doon na sila eh. Unya, ikaw? Magkilak lang sa tago. Pero mahal ni mo si Maris. Mahal ko siya, Joy. Sukad siya ang babae nga akong ginahal. Really? Honest pa. Tinaw naman bitaw. Sukad masukad siya rin yun. Wa pa ilang babaeng nalampikit na ako. Kaluoy sad ni mo, uy. Sige, Joy. Di lang ko magdugay. Basta kay half day ra siya. Og misulti ganito na ako nga kuhaon siya netong lalaki nga bag-ong nanguyab niya. Sila di ikaroon ang nag-uman. Tingali. Sakita sa singi buhat eh. Herbert, mihila ka? Wa man, Joy. Sige, Joy. Salamat ha. Aris ako. Kawawang Herbert. Luoy sad. Nihilak taon. Iyan na dahil kong gilist. Huwag ko'y mahimo. Saon ko man. Oh. Si Aaron. Hello. Asa ka karon? Di ako sa kamol. Agi unti ka. Ah? Nga naman? Dad unti ka. Asa man ta? Sa concert. Dunay concert nga akong tambungan. Dad unti ka. Asa man karong dapita, agi unti ka ha? Timing da. Naka-spotting ka? Anak ba? Tao kang tan-aw na anang imong gisulob. Oh. Nga naman ka? Nanghupaw man ka? Problema? Kuhan kining Love hurts? maingon-ingon. Ay, kanimo. Ayaw tuguti ang imong kasing-kasing nga maoy mo guba sa imong kinabuhi. Move on. Ara. Simple ra kay na. Wad-on ko na ang imong kagul-anan. Oh? Unsa? Hatagan ti kag chicks. Chicks? Oh, si RJ. Hello? Hello, kumusta na ka? Okay ka na? Maarang-arang na. Salamat yung taon. Di ko makatuog nga magunaw na kung siya na imong kahimtang. Thank you. I love you, Maris. I love you too, RJ. Tinuod ba nga akong nabati? Yes. I love you, RJ. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.